Dunay buak kun mali ang kasamtangang panggamhanan ug gikinahanglan kining kurhian. Una pa man magkalala ang sitwasyon. Mao kini ang gipamulo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa press conference nga gihimo kagabi, Nobyembre 25. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorek niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Nobody can. It's a long process mapapil sa Supreme Court unless you dala ka ng kaso doon, matagalan yan. Next year pa yan. So if you want a redress of grievance, there is no urgent remedy. Nabalaka na si Duterte sa kasamtangang estado sa pagdumala ubos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr ug iyang gihulagway sa administrasyon nga dunay bali ug dili na maayo. Sumala ni Duterte nga nasayod ang halos na ng opisyal sa palasyo nga nakapalibot sa presidente sa iyang hinimuan ug gani gibalik-balik niya ang iyang akusasyon nga buhi ang druga sa palasyo. Alam niya yung commander-in-chief niya noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga polis. Gipasangilan ni Duterte ang gobyerno sa pagsuyop sa pondo gikan sa PhilHealth sa health insurance program nga gipunduhan sa contribution gikan sa milyon-milyong Pilipino. Gisaway usab ni Duterte ang dayag nga pagsuyop sa paggamit sa health fund kay mao kini ang naghatag og suporta sa katawhan sa panahon nga sila magsakit. Gisaysay usab ni Duterte nga nahadlok siya nga maghimo og lakang ang gobyerno aron hatagan og dakong gahom si House Speaker Martin Romualdez ug mamahimo ng simbolo o symbolic president si Ferdinand Marcos Jr. Matud ni Duterte, ang militar na lang ang pwede ug dunay kapasidad nga maghimo og mga lakang aron kining liki makurhian sulod mismo sa panggamhanan. Apan sa diyang gipangutana nganong dili man siya manguna sa pag-alsa sa katawhan. Ayaw ko kasi presidente ako. Once upon a time I was president. Now, I could just imagine what will happen to my country if things go awry. Ganyan na. So, hindi manggaling sa akin. Sa diyang gipangutana kini sa posibilidad sa usa ka military junta. Di palakpakin, let us applaud the military. We applaud the military for doing nothing. Tanungin ko sa iyo ngayon, saan yung pera ninyo ngayon? Ito ang naiwan na lang is 29. Out of the 89 billion, 29 na lang. So yung ang nawala nito, tanong ninyo saan yung pera ngayon? Saan yan? Saan ang pera niyan? Ang mga pahayag ni Duterte, lagmit makapressure sa kasamtangang administrasyon sa pagsulbad sa mga isyu ug pagdumala ug sa pagsalig sa publiko sa kaligon sa kasamtangang administrasyon. Samtang paspas ang pagtuyok sa politikal nga sitwasyon sa Pilipinas. Ang mga batbat ni Duterte, gilaomang makapamata sa katawhan kabahin sa kinatibuk ang sitwasyon sa nasud labi na sa natad sa politika. Apan, sumala ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara ang panawagan ni Duterte sa militar nga magpasiugda og pagbago ug panalipdan ang konstitusyon makabenepisyo sa iyang anak nga si Vice Presidente Sara Duterte. Bisan pa man sa kainit sa tubig sa politika, importante nga kita isip katawhan magpakabana tungod og alang sa atong pamilya, sa atong mga anak ug sa atong mga kaugmaon. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!